Halamay in Bohol. Nah, kung naikipaluto to. Mother-in-law. Busy man. Magkabuhol na sud ko ani day. Luto na ko kalamay. Murag mapaig man ni sulod padulong. May pahinay ani ron. Luto na pwede na siguro eh. Iperti naman yung ko ano. Sticky naman eh. Kasi basta dili na daw pagtibugol mo na ni. Luto na daw. Saka to siya. Ay, ikaw ko pusa na eh. Pala yung tiwas yung pinag-ibig. Saman? Nalalat, tilok ka. Sa bayad, ang bayad, riskuan. Buang kotso na na niya. Otso. Nag-cheese pa kang pala. Di, di, para